Human atong napakita ang kahimtang sa 4-story 42 classroom school building sa Kugman National High School. Local School Board sa Cagayan de Oro City LGU uban ang DepEd aduna nay mga pagahimuong lakang. Imbestigahan sab sa kapulisan ang mga personalidad nga giingong naggamit og illegal nga droga sa maong school building. Aniya ang ikaduhang hugna sa atong RTV Presents. Human atong mapagawas ang kasamtangang kahimtang sa 4-story 42 classroom school building sa Kugman National High School nga gipangkawatan og linya sa kuryente, mga kagamitan ug nakitaan pa og mga foil nga daw gigamit sa illegal nga kahimuan. Ato kining gipaabot sa lokal nga kagamhanan. Gilayong nagpulong ang local school board uban ang DepEd ug gituki ang mga angayang himuon. Ilang nasabutan nga magbutang og supplemental budget ang syudad nga moabot sa halos 15 million pesos para sa repair sa linya sa kuryente, tubig ug pagpanindot balik sa classrooms. 3 million sa mong budget ialokar isip kural nga mopalibot sa mong school building. It will take another na po mga pila ka months kaya pinaka-least number of sa atong bidding process is 45 calendar days. So ginasa mga almost 2 months no para pag-procure sa mga materials. Laing 5 billion pesos sab ang ialokar sa local school board para sa mga bangko nga gamiton sa mga estudyante. Sa kabayan sa seguridad, short-term plan sa namunuan sa DepEd ang pakig-alayon sa barangay ug Kugman Police aron mabantayan una ang lugar. Another batch of procurement sa kaning security services. Okay, pa kaning blue guards na yun ba kay ulang magitay sa manpower ang ato ang LSB sa security dahil eskwelahan niya ang mga securities mo kulang. So naapoy gikuan allocate ang LSB nga procurement of security services kaning mga blue guards. Sa kabahin sa Cagayan de Oro City Police Office, ilahan na nga giimbestigahan ang giingong insidente sa paggamit og illegal nga droga sa mong school building. Atong City Director Colonel Salvador Adam naghatag kamanduan sa Station Commander sa Police Station 10 gani na diri si Captain Linog nga magpahigayon og ocular investigation. Sa gipagawas nga pahayag sa local school board, giklaro ni ini nga dihang na turnover ang proyekto niadtong tuig 2022 sa daang administrasyon. Dili pa kini andam nga magamit tungod wala pa kini building permit o occupancy permit. Ang titulo niadto pang July 3, 2023 nahatag sa DepEd nga pipilasab sa mga rason nga nalangan ang turnover sa school building. Hinoon ilang gipasalig nga mapadali ang pagpanindot sa school building sa di pa matapos ang kasamtangang tuig. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.